karon basig nalimot na ta. Ang atong gidakol last Sunday is about sa upat ka klase nga yuta. Nakita kami sa Marcos 4 verse 3 to 8. Ang ginakuha din i-specify una ang Diyos mao mag-uuma. Di ba kaya about man siya sa katubi daw adunay mag-uuma nga nagpugas o binhi. Sa upat ka klase nga yuta. Ang liso mao ang pulong sa Dios. Ang yuta mao ang kasing-kasing sa tao. So, aron mas masabtan ang sambingay. Atong natakol na niagi ang unang nga klase sa yuta nga mao ang gahi nga yuta. Ito bitaw na sa daplin sa dalan. Itubo doon pero ang binhi wala gid nakapanguhan tungod kay bantok ang yuta. So, abot pasabot dito is nagmagahihon ang kasing-kasing sa tao nga nakadungog sa pulong sa Dios. Wala kini magsilbi kay kawan kini sa kaaway. Ang ikaduha mao ang batuon nga yuta. Naarya po kuan. Atong basahon Marcos 4 versikulo 16 to 17. Ingon siya dinhi. Ang nahitabo sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon sama niini. May mga tao nga makadungog sa mensahe ug mudawat dayon niini sa dakong kainhangop. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mo padayon. Unya pagabot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ang batuon nga yuta nagahisgot kini sa mga tao nga malipayong midawat sa pulong o sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios wala gayud makagamot pag-ayo tungod kay ang ilang mga kasing-kasing dili buo. Dili daw siya buo. Ang yuta dili tabunok hinuon daghan kini og mga bato. Sa panahon sa mga pagsulay, paglutos ug mga problema, miatra sila sa ilang pagsunod sa Ginoo. Willing ang kasing-kasing nga naminaw sa pulong sa Dios. Uban sa paghinangok, kumbaga, kanang itong aduna gid desire nga maminaw. Mga lagad, uhaw. Oh. Uhaw siya sa pulong sa Dios. Apan tungod kay ang yuta, dili pa man siya ingon nga kana bitawng abunok. Adunay mga bato-bato. So nakatubo tuod ang pulong sa Dios, kumbaga, nitubo sa kasing-kasing sa tao. Apan tungod sa mga paglutos. Sa dihang mga laga na minsan na nakadawat na sa pulong sa Dios. Unsa ang pagpangalagad sa Dios? Diha nga part, medyo mo shaky ang kaaway ana. Dili siya magkuan na kay murag lahi na ni. Nana siya sa stage 1. Naka-step na gid siya isa ka tikang. Nangalagad na, nisimba na. Pero dili na to kalikayan nga adunay mga paglutos. Nakadumdum ko sa una sa mga niaging mga Kristohanon, mga kakaraan na Kristohanon. Dili na inig magsimba, dili gasubay sa dalan kay maulaw. Mutipas sa dalan, matug simbahan. Maulaw bit-bit sa Biblia. Sa una mang good, murag grabe ang pag-BBI. Sa kanang bitaw mga bagong Kristohanon, mga bagong kaplag, bagong bitaw nga na-convert. Okay, kasagara gid baya gid sa una is mga lumad gid nga mga nasa dagko nga simbahan. So, sa panahon nga na-convert sila, nasamyawan sila sa pulong sa Ginoo, nasabdan nila ang pagpamalagad sa Dios, aduna gid mga tao nga mo VIP. Ngayon nga ano nagbalin-balhin pa man, na maura man. O nanay mga nasinati gid na experience na sa mga niagi nga katuigan. Nagmagwan, dapat unta kung unsang matawhan mo yung pagkamatyan, paminti ako ng kadunggan. Dili nagi ko mobalhin kay unsa akong natawhan mo gid akong pangamatyan. Lagi mga tawo nga murason gid binanha. So dili malikayan na adunay mga pag-BI. Nga instead nga mo pay pagtikang nimo sa Kristohanon nga pagtulunan agad daking askag kadyot kay ngano. Simba-simba Kristohanon mangka nga batasan mo man usab. Mura man gihapon.
Gubot mangyapong yung pamilya, manggilalis, manggihapon, usog mangyapong yung mamalikas. Na yung mga inana, di ba mga senaryo? Nga, imbis mo pa'y pagtikang mo, nga pag-ining part nga, sangyaw-sangyaw, nga, burga po ng batasan, at share sa pulong sa Ginoo niya, ang batasan, murag hapon, otro pong sa lawayon. Kung dili ginakalikayan, imbis kay mo pa'y pagtikang nimo kay gisugo ka sa Ginoo, isang yung bayang balita. Na-encourage ka nga mo share kay ato ng tulubago na tubangan sa Dios. Nakasinati din ka og mga paglutos, mga pagsulay. Maglisod tag tikang tungod kay naigo ta. Nahidshot ta gamay. Murag imbis kay mo ikaduha ng tikang atras ko kay murag dili kaya. Dili kaya sa pagbati, di ba? Dili pa buo ang kasing-kasing. Tungod kay naa pa man sa batuon nga yuta. Dili pa tabunog ang yuta. Same sa farmers, sa diyang mo tanong ang farmers, di ba, daruhon una ang yuta. Isison sa daan ang yuta ay ha siya tamnan. Kay aron nabunok pod ang mayo ang binhi, mayo ang yuta, mayo ang tubo. Di ba? Pero gani nga part is dili pa buong andam ang yuta tungod kay adunay mga paglutos, adunay mga bato, adunay mga kumbaga sa pagpangalaga, adunay mga kana bitong stumble block. Instead nga mo nag-ingon nga ang atong kinabuhi isip Kristohan nun dili kana bitong ayahay, adunay mga tunok, adunay mga bildo. Karon di magtunog magchinilas. Di ba? Unsa man ang chinilas, ang pulong sa Dios. Dili ta makalahutay kung wala ang pulong sa Dios. Mamugmo gid kita. Tungod kay dili pa man siya buo. Pagabot sa mga problema, mga paglutos, dili makatubo kung padayon ang pulong sa Dios. Maling uban nag-backslide. Tungod kay instead nga nangalagad nga naman ni Lord, imbis kay nangalagad na ko sa Ginoo, daghan naman yung mga pagsulay. Akong mga anak nangasakit na. Among mga panginabuyan, mura maghubas-hubas nigid sa paling kamot, wala gyud. Ngano man ni? Tungod kay nahigihigayon, nasuwayan kita. Dili man gid nato mabase ang atong kung asa na taon sa nga stage sa atong pagpangalagad kung dili nasuwayan sa Ginoo. Kaya hay ragod sa kinapoy kung mga lagad na niya wala problema, no? Di ba? Kaya hay ragod kistanan. Pero dili man yung mao ang gingon sa Ginoo. Kadihang mingon ba ang Ginoo kung musunod ka ato pasanon na itong mga yugo. Same ni Jesus Christ. Bisag anak na siya sa Dios. Grabe nga mga pagsulay sa iya ha. Mga pagdamay, rejection, iyan ang nasinatian. Betrayal. Di ba? Dili kon sa to nga nakasinati ni si Jesus Christ na nasakitan siya. Nibati siya kasakit. Katong nawala iyang kanang close friend, nihilak siya. Kumbaga nasinati gid niya ang usa ka tawo. Bisag anak sa Dios pero nasinati niya. Hinaot siya sa kalibutan to experience what human world is. Di ba? Kung dili ta makaingon nga Lord, nangalagad na ko sa Ginoo dapat wala na ning mga pagsulay. Wala na nga mga paglutos. Kung kinahalagan naman po nimo, isaad ba ka maayong ugma. Pero wala po nag-ingon ng Ginoo nga na sa proseso, sa journey is okay kayo. Naging mga lubak-lubak nga area, nga tandugon, gid ang atong mga pagtuo. Kay ugon gyud kung unsa nakalidon. Unsa nakalalo mga atong pundasyon. Di ba? Kini nga mga pagsulay niabot tungod sa pulong sa Dios nga ilang nalawat. Ano bitong mutikang naka sa pagpangalagad na adanay mga pagsulay. Di ba? Imbes kay mga kuha na ka maniguron, ang mga ingon na ka nga, Lord, manit, mga nagig ko ka ng maninood na ko mga lagad sa imo. O nga, ni hasdang din sa imo ang mga pagsulay nga wala ni mo gidahom. Di ba? Unexpected. Pero, ningiingon nga, pag dili pa dahil buwang atong kasing-kasing, dili kita makalahutay. So, kailangan din nato himong tabunog ang atong yuta o ang atong kasing-kasing. In Matthew 13 verse 12, ingon siya diri. Kaya ang aduna na iya,
Ano ni Matthew 13 verse 21 day. Apan wala kini makagamot diha kanila busa sila wala sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Nag-backslide ang uban o dili nato mahukman tungod kay dili pagid buo ang kasing-kasing sa tao. So naay mga tao nga murag nangalagad na dasig na to, simba na mo kuan na sa ministry nga nikalit og kunhod, nikalit og kawala. Instead nga atong i-judge or atong i-condemn, atong tabangan. Atong duawon, kumusta man sister, kumusta man brother, unsa may problema. Instead nga atong i-chika, uy, unsa man si kuan ni nangalagad na nanuwa, naman inuod nga, mubo bas magtuo. Di ba na mga dili ginato na sa una nga mga kuan bitaw mga Kristohanon kay mga perfectionist. Nami mga kauban sa simbahan bitaw maksala, bitaw i-condemn na dayon. Na unsam ni nangalagad nga naapa magyapon da nga bisyo, naapa magyapon da nga batasan. Imbis kay nangalagad na nana bitaw, instead nga tabangan giduot inog maayo, di na gid inog kabangon. Kay imbis nga i-encourage, di-discourage na inoon. Nawa man gyapon kay klaro, simba-simba ka kini. Di ba? Kana ang mga usay mga paglutos, dili kalikayan na sulod sa pamilya. Masipyat lang, example, ang mama, naningkamot nga musimba, naningkamot nga mahig magbuhat o mga maayong butang,